Di naman baboy ang sud. Nga itik naman eh. Hi, titik. Tik, oh, di ada boy baboy. Boy. Dik. Dik. Dik, dik. Ini para pista siguro nih guys. Ini kamayo ba? Kabang! Kau nak kabang? This way to Panoramic Park. Motor. Guys, padung na sa Panoramic Park. Wow! Nindot na. Labog pa ba kami sa una? Labog na dito ng mga diyan. Kanina ako silupin. Ayahay na kong bata.
Bundok kay magbaha. Ay, abot mo dito, be. Oh. Kusina ra din nag... Me. Ah, si Josie me. Na sila mama. Kisa man yung motor. Namisa mo, guys. Ah. Abi na hog ka nang gikuha na laman na. Ah, ano, naguba dig abo. Hala. Ma. Good morning. Mama. Sayo lagi me kay ang maabtan mo. Kasi manglakaw mo. Oh. Wala, ilas mama guys. Nagi pang ado na. Namay ilang, namay. Isang tanan din eh. Aman dagi mo, me. Nag-vlog ka? Oo. Isang tanan ba cellphone? Nag-tripod nga gidang iluna wala magamit kay nawag. Mapalitan ko mo na. Ha? Di ba na ulit ka sa one tugikan? Eh. Oh, Iluna. Oh, iluna. ilo lang ito na lang. Oy, naguba day guys. Ito rin iluna. Giukab sa bagyong Odette. Oh no. Dapod giguba. Naguba. Ning abo. Among si Ara bawal na lay nabilin. Hara mag na kay nga tumba dik mga kahoy are. Nga tumba. Na. So, sag nga tumba panitanan guys. Di jud mabili ning bahay nga magbaro. Di kay kanirang kusina may naguba. Puno man ni kakahoyan. Ni mga mangga, mga bali. Mangga o kaning duldul. Say may nakakuha na ang mangga may naka kuan.
kaguba sa among kusina, guys. Oh no. Guys, diyan na jud ko sa amo sang mama ning tanda ko kay. Ang ligaya na gud niwa katandaan eh. Sugod pa ladyo pa ag bagyo. Da karon nga ning bagyo na, karon pa jud mi nakanganhi. Pasti lang tingawa namin anja nabalaka kami kay way signal. Oh. Nga nakalagpas na jud ko karon. Salamat sa Ginoo kay ilan ang giado di ay. Kay diha man kuno poy hinabang nga gikan sa ang igsoon dito sa gawa sa Oman si Christina. Amo ning na nakapalit silag sin. Karon katabang guys. Wa ko kwarta. Gitamnan na hinuon nila og kamote dari guys kay nahawa naman wa na mga kahoy. Tan ako no ko sa ilang baboy. Uy, di naman baboy ang sud. Nga itik ka man eh. Ay, tik tik. Tik tik tik. Oh di, ade boy baboy. Gamay. Dik. Dik. Dik dik. Ini para pista siguro ni guys. Ini kamayo ba? Kabang! Kau nak kabang? A few moments later. Ron. Ang buhaton ron manguhar kog lugod. Oh. Way lugod sa amo ang anan sa. Ay dagang lugod ani guys. Ay kabatuan. Nindot ng lugod ra buyag. Dagot dagot mga bato ni guys. Mani, apa sa mo guys ha. Apa sa binabati. Ito ka ibabaw. Mao na toy panoramic park. Panoramic park top. Panoramic.